Ang malunggay akong gipanguha kay moadto na unta mi sa inyo ha nya na. Now, na. Nasama aning naula naman puno na nabasa pa jud ko, basa ang kamot. Nabasa ang kamot kay ni ulan manana naman pud na. Ano? Ulan naman pud hana. Kung malunggay ako na kayo. Na. Now, tanaw dagko na kayo tanaw na ana. Nabali ng gani nabali na gani sa hangin. Tapos yun na sana siya mo akong pangpulungan para mulumbay na pud na nya sa maning naula naman po Ginoon.